o Bayawan City. Labi sa tanan sa akong pamilya nga gapalangga gyud nako. Mangayo gyud ko ninyo og dispensa sa nahitabo nga insidente. What happened is already done. Whatever the exchange of words where I was wrong to lay my hands on him. Bisan unsa pa ang rason, dili unta angay maabot sa pagdapatanay. For that, I offer my sincerest apologies. Apologies to all of you here and to the other party concerned. This incident is entirely on me, no one else. No one else. Ako mo'y nadawit ani nga insidente, mao ako po'y angay nga moatubang niini. I am ready to do so. Kung abot ni sa mga korte, andam kumudawat ug mirespetar sa ilang desisyon. Having said that, I must respectfully resign from my office as a public official while I face this problem and give time to reflect on my own person as well. To my family, friends, allies, and supporters, I ask for your understanding. As a public official, I will try to do my best. I will strive harder and come back a better person and a better leader. Daghang salamat, may hapon. Mao kato ang pamahayag ni 3rd District Board Member Kurt Matthew Teves. Subay sa mao nga pamahayag ni Board Member Kurt Matthew Teves, subanon usab kini nga gidawat sa mga kauban niini sa buhat. Labi na gyud ang mga EBC President sa nagriyang syudad ug lungsod ning lalawigan sa Negros Oriental. Apan bisan pa man mapahiubsanon kini nga nangayo og pasaylo ang usa ka batan-on nga board member nga mao si Board Member Kurt Matthew Teves. Dugang balita, Deputy Speaker Congressman Arnie Teves aduna usay pamahayag kalabot sa maong insidente. Umapa ni Congressman Arnie Teves ug iyang gitubag ang mga pangutana sa mga bashers niini nganong wala pa mi-issue og statement si Congressman Teves. Umapa niya nganong siya ang una nga mo issue og statement nga dili man siya ang naa sa maong insidente. Dugang pa ni Congressman Teves sa tanang mga bashers nga dili lang unta husgahan ang usa ka tawo tungod lamang sa nabuhat niini nga dili maayo. Ani usab ang pamahayag ni Congressman Arnie Teves atong paminawan. May hapon sa tanan. Daghang kayong kasulti nganong wala ko official statement even in Manila. So what did I say? Sa ako man ang anak na issue. Siya mo'y mga tubang anak. So wala ko ni sulti, hantod ni istorya siya. Next, kagagay mo bash na konsentidor ko na amahan. To all the bashers, kung konsentidor pa ko, dili ko mayon nga kasuhin ninyo akong anak. Kung konsentidor pa ko, dili ko musugot nga mo resign akong anak. Kinsa man ko na inigibang opposition ever in the Philippines. No one else except Miguel Zubiri. I think my son was the second official in the Philippines to leave a position because of a mere issue, not even a kaso. Third and last, daghang kayong muhusgar sa usa ka tawo tungod sa usa ka sayop. Isulti sa Biblia na dili ta angay muhusgar sa usa ka tawo tungod lamang sa usa ka sayop. Kay wala may tawo nga dili masayop. Ang isulti sa akong igsoon, kinsa man kuno ninyo'y wala masayop. Kitang tanan na ay sayop. Akong ibalik, dili ta muhusgar sa usa ka tawo tungod lamang sa usa ka sayop. Kay wala natoy gihimo nga mas maayong tawo sa atong isig ka tawo. No one was made better than the other person. Who are we to judge the other person? I hope this interview gets all over the country and I hope it ends all the issues and the bashers undang mo kay wala na mo angay istorya.
Si Deputy Speaker Congressman Arnie Teves. Samtang dugang balita si Bayawan City Mayor Pride Henry Teves o aspirant Governor Henry Pride Teves. Aduna usay pamahayag sa maong isyu. Mapa ni aspirant Governor Henry Pride Teves human niya nga makita ang maong isyu o nadungog ang maong isyu dali niya nga giistorya ang iyang pag-umangkod o si board member Kurt Matthew Teves. Apan dako iyang kalipay kay bisan pa man nga wala pa siya o nagunahuna pa siya nga storyahan si board member Kurt Matthew Teves nga munaog kini isip board member mao na kini ang una nga desisyon nga pagabuhaton ni board member Kurt Matthew Teves. Niusab ang kumplitong pamahayag ni aspirant Governor Henry Pride Teves atong paminawon. Naibalo ko anong insidente Lunes. Kaya ma-text na ako mo aming statement by nani. Being a careful person, ako sa gipat sa kung sa gawin na itabo. Kakong gimuni-muni kung sa ang nabuhaton. Dua, bilang leader, bilang pamilya. Una sa bilang leader. Well, wala na itabo sa akong area of responsibility kay Mayor Cusbayo. Dili na ito malilo nga ang akong pag-umangkol, kapitan sa Bayawan. Sa ana, kablo ka ng mga bashers ngayon, dili ka pitod or ka-disiplina or ka hanay sa imong lugar. So, ang gitawagan ako pag-umangkol. Kining nahitabo pa. So, bitaw dito, hitabo ka na. Info nga, ikaw ay mga tubang ane. Siya ako, dito kaya ako may nihimuan. Ako may nadawit, anak. So, ako yung mga tubang anak. Ngayon ko andang makang mo-resign sa imong posisyon. Pero patubang ni mo nag-squarely. Ngayon na ako dito. Naunan na ako ni mong tawag. Kaya gahuna-huna na pupuan na. Ano man, kapitan ko sa Malabugas. ABC ko. Dili ko lang ang madawit kung matarnis ang imahe sa Malabugas, sa Bayawan, sa Negros. So, in fairness, ako ba itong isulti niya? Pero wala pa na akong isulti. Ready na siya daan. He's 25. I think that's also a good example to all other public officials that we are all accountable. Sakot ka lang isulti. Ang nahitabo na. Kung na sila pagsuklian na o sulti, di pa man ito maklaro kay wala pa mang binigawas tong full video. Kaya puro mga na-edited naman lang videos. Kaya ito kung pagawas ng full video kasi kita sugod para may tagusay na sulti. But, unsa pa man, sa'yo niabot sa dapatanay. Because naman tayo saying nga, your freedom ends where my nose begins. Pag gusto ka niya tuyok-tuyok, pero may go na akong ilong, di na pwede. And of course, as a public official, Ms. Foreman to uphold the law, and clearly, that is against the law. Bisag issue pa ni, wala pa rin na kaso, andang na tubangon sa ako, pag-umangkon, unsay mo madakat ng asang korte andang po siyang mga tubag ng unsay desisyon sa korte. Mas maayo ng ingon anak. And that kind of an example to a lot of people. Bilang pamilya, natural balanggan ako na imura po na ako nag-anak. So, dami kayo pamilya. Taga mo dash. Maunay, dili kapito, dili ka disiplina. Mubalik pangutan na suban. Makapili pa mo sa inyong parente? Makapili pa mo sa inyong ginikanan? O sa pang pangutan na? Wala doon may parente nga nakasala. Lain-lain matapag ka mas Ginoo. Naay bugnaw ulo, naay dali mo tutong, naay pilyo, naay ubutan. Na. Dili po ta pwede kapili, bisag atong ginikanan o sige hatag na to, mauna po na siya.
pwede ta mo